Ito, lingaw yung mga koys eh. Lingaw ni nani. Pero gusto jud ko nga kanang nadyo ko sa kanang dagat nga kanang mamasol ka nadyo kay kanang bangka ba. Ino jud na kay bangka mga koys. Sunod na ni kay mag bangka na ko. Di pa ko kapay tong bangka, mag-abang kog bangka mga koys. Abang kog bangka dito sa probinsya, balik ko sa probinsya. Okay. Iso ng dagat rin sa ako ano, syudad layo niya. Puro na basta gamay ra isda. Kumpara ni mga to sa probinsya mo, dagang isla nga to niya. Ibuong ko kuya kay mga mura man ka ng taga syudad gining hasta mga isda diri mga koys taga syudad. Kay di mo kaugpan. Siyog pa, siyog lawg ug pan, di gisa nam kaugpan dito sa probinsya daghan di mo kaugpan gyud. Ambot na lang dire, lahi ra gini taga syudad ug taga probinsya no. Kaya ang syudad kay di mo kaugpan. Mga basig gusto ato siguro kay hotdog siguro corn beef, mga siguro gasto ka na tong pan isda. Isa mo pan ra man nagamong kaon ambot bye. Di nakadakop. Oh. Hoy kapoyak daday. O ito mga koys, iksunod na ito, ipakita na ito nga magbangka na punta, di na punta mag casting, jigging na punta kunuhay ta. Para ignon nga kamaota ba. Kaya ako ipakita nyo, makadakop ta isda, ginagmay lang. O na ito mga koys, bye, peace out.